may tungod sa atong buhi nga Dios. No, so may gabi sa atong tanan o may gabi po daigson sa atong host pastor, no, ang founder ani nga ministry si Pastor Alfred B. Caslam, uban sa iyang asawa nga buutan og gwapa Pastora Jima Caslam, uban sa iyang mga anak, mga igsoon nga mga gwapa Sister Dara, si Pastor Gio, Evangelist Ajuas ug si Teacher Dave, no. So may gabi sa atong tanan gyud og ihatag nako ni Ma'am Jane ang pag-ampo, no. May gabi sa inyo at tanan. Hilabi na ang mga miyembro sa Word of God, Spirit and Life nga aktibo nga gapaminaw karon sa matag oras sa paghatod sa maayong balita. Ani ana pud kami karon date November 18 2020, paspas kaayo ang panghitabo, paspas kaayo nga nakaabot na pud mi karon. Mag-aampo kita karon, nga magmadasigong kita mag-ampo kay it is iyahang kahimutan ang pag-ampo nato sa matag higayon. We give thanks to you, my God, my Lord, for everything. Ingon niya, we are giving thanks for everything concerning our life. We always give thanks. Salamat. Amen. Father, in the name of Jesus, by the power of the Holy Spirit, we acknowledge your presence today, O Lord. Yes. Naana po ka sa amua, nagakuyog o nagasulod. We are your dwelling place. We acknowledge you, Lord. Jesus, wala man joy lain. We praise you, we glorify you, Lord. Glory and mighty kanimo, Ginoo. We extol you, Lord, the God of Abraham, Isaac, ug Jacob. Yes, Lord. Ikaw ang Dios nga gitawag nga the great I am. Amen. Lord, you prosper us because it is your pleasure to prosper us. Karong adlaw, Ginoo. Hallelujah. We are so blessed nga ania kami nga ang among mga tingog magkanaw-kanaw sa kalayuan, O God. Nga Lord, daghan na pong mga gapos nga mga tangtang, mga putol karon sa among pagsibya sa kamatuoran. Lord, you are spirit and life. You are spirit. We worship you in spirit, O Lord. We worship you and we give you thanks sa tanan, Ginoo. Lord, nagaampo kami karon kanimo, Ginoo, sa among government karon, O Lord, sa Pilipinas. Nagampo kami. Cagayan is for Jesus. Amen. Cagayan is for Jesus. Yes. I declare and decree nga ang Cagayan de Oro will acknowledge you, Lord Jesus. Kay wala man joy lain, Ginoo, kay ikaw lamang ang Dios nga angayan nga mapasidunggan karong gabi una hangtod sa kahangturan who lives forever and ever. Yes. Lord, salamat kay sa among presidente karon, Ginoo, nga walay undang sa iyahang mga kusog nga gikan kanimo, ug mapasalamaton kami sa tanang tawo, Ginoo, nga naminaw karon, ug gigapos namo ang tanang espiritu sa tanang espiritu sa airwaves. Spirit of destruction, killing and stealing. Yes. Gigapos namo, gilabay namo sa Hades nga walay magsamok-samok karon in the name of Jesus Christ of Nazareth. By the blood of Jesus, there is power in the blood. Amen. There is power in the name of Jesus. Amen. Thank you, Lord, Jesus. salamat kaayo, Ginoo, nga blessings, O God, kay nisulti ka. Acts 16:31. Kugigyud mi, Ginoo, naanapod mi sa pagwali. Yes. For you said in your promise, Ginoo, Yes, Lord, Lord. nga believe in Jesus and your household will be safe. Amen. Lord, Thank you, salamat, Jesus. muyukbo ang tanang binuhat karon. Muyukbo ug ikaw lamang ang imuhang pangalan nga Lord makatag sa kinatibuk-an. In Jesus mighty name we praise you and we glorify you with for thine is the kingdom and the power and the glory are yours now and forever. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, no? So daigon ang Ginoo karon. Ini mga gutlo
among ang tigpaminaw nga very dear sa among kasing-kasing ang tagamulugan karon Amen. ug si Nanay Ngayong gabi. Nanay Candida may gabi din ha. Madunggan yun minimo no. Paspas man gyud kaayo. Wala may undang sa spread the news kay aron daghang yung makahibalo sa kamatuuran kay usapod baya ko nga nalimbungan man gud ning atong kaaway mo nang kami di na mo share gyud ni sa gospel karon mo share mi kay nag-ingon ang balaang kasulatan. It is blessed to walk the feet that brings good news. Amen. Maumang yun na ang iyang ingon, blessed di ay me, na maayo kaayo ang pagdala o pagbitbit kay panalangin and blessing di ang among maangkon, mo harvest man gyud ta ani kay sa paglakaw-lakaw nato, sa pagsibya nato, og ako mismo gamay rang akong panahon diri nga balik na pug ko sa ako ang panimuyo, sa akong panimalay, paspas maunang everyday gyud mi, walay undang gyud mi. So pamalandungan nato karon ang Deuteronomy 1 verses 2, no? Ug namoy Biblia din ha, atong pamalandungan ning wala gyud katapusan kanindot pagkanindot gyud sa pulong sa Ginoo kay nag-ingon siya ang pulong Ginoo. Amen. Sa John 1:1, in the beginning gyud na igsuon ha, the word was with God. The word was with God and the word is God. Siya man di ay ang Dios, ang pulong nga sa iyang isa kapag mando sa iyang pulong namugna ang tanan. So kini abrihan ninyo ang Deuteronomy 1 verse 2 kay I'm so blessed ini nga pulong niya nga mao siya. Kini mao ang mga pulong nga gisulti ni Moises sa tibuok Israel sa tabok sa Jordan didto sa kamingawan, didto sa Araba at bang sa Suf, sa tunga-tunga sa Paran ug sa Tufel, sa Laban, sa Haserot ug sa Disahab. Napulo ug usa ka adlaw kini nga panaw gikan sa Horeb agi sa dalan sa bukid sa Seir ngadto sa Kades Barnea. Ug sa ika-40 nga tuig sa unang adlaw sa ikatnapulo ug usa nga bulan, si Moses misulti sa katawhan sa Israel sumala sa tanan nga gihatag sa Ginoo kaniya ingon nga kasuguan alang kaniya. In English, these are the words which Moses spoke to all Israel on the side of the Jordan in the wilderness, in the plain opposite Suf, between Paran, Tophel, and Laban, Hazeroth, and Dizarab. It is 11 days' journey from Horeb by the way of Mount Seir to Kadesh Barnea. Okay, igsuon. Kining sa pagtangtang sa Dios nga gamhanan, sa dihang ang mga Israelita didto sa unang nga gitawag, familiar man gyud mo nga chosen people gyud ni sila, pinili sa Ginoo, giluwas sa Ginoo sa unang panahon. So karon sa dihang gitubag ang ilang panalangin kay grabe man gyud ang ilang mga kasakit dito sa Ehipto. Nga nakalimot man jud ang tanang mga Ehiptohanon tungod kay dugay namang namatay si Joseph nga nagdala sa ilaha paingon didto sa Ehipto. So kini ang ako lakbit-lakbit lang. So sa dihang gitangtang na sila didto sa Ehipto, no? Nakasinati sila sa kalisod. Sama ni sa ato ang kinabuhi igsuon. No? Samtang kita
Dili man pud mo moingon nga dili sila pinili. Pinili sila. Ang tawag gani sa ilaha is chosen people. Amen. Pero ug moingon ka nga, chosen people. Kay mangunot yun ang imong agtang nga magpaminaw nga chosen people, pero nagkalisod-lisod dito sa wilderness. Ang wilderness igsuon. Ako tamang sultian kung unsa ang wilderness. Kay ako didto gyud ko ana mga lugara. Kay ang ako mangganing anak nagdako sa dito anang mga lugara. So nasinati gyud namo nga lisod kaayo, hilabi na pag winter, samot kalisod. Extreme ang ilang weather dito. So this time the weather has changed gyud, no? Medyo niinit na, but those times sobra gyud ang kalisod ug kung moingon kag init, mapagtong gyud. Mapagtong gyud ang tao ug maglakaw, hilabi na nga walay tubig. Imagine nimo nga kini sila gibitbit sa Dios, gipagawas gikan sa Ehipto paingon anang disyerto. So, unsa gud na chosen, gipalangga, pinili sa Ginoo. Pero unsang hitabuang nga ingon ani man ang patakaran sa Ginoo. No? So, ug makita nimo diri nga ang wilderness, ang disyerto, walay internet igsuon. Walay tubig, walay kutsyon. Una-una nimo, daghang mananap, daghang tanga, daghang mga ihalas nga mananap. Ug perting inita walay kasilyas, lisod jud. Kita karon ayahay man ang ato ang kinabuhi. Kay anaa naman ang tanang technology, ang tanang mga refrigerator, air conditioning, but those days wala gyud. Ug ang ilahang mga bit-bit, hinumduman nimo nga walay SM, walay department store. So kung unsa ang pagpalangga sa Ginoo, ning ingon dire nga the journey nila sa dito sa wilderness is to test their hearts. Makita nimo na sa Deuteronomy 4, sa Deuteronomy 4:8, buksan nimo Deuteronomy 8 verse 2 to 3. Bisayaon nato kay ug si pastor pa mga Bisaya man ta. Okay. Ug hinumdumi ninyo ang tanang dalan nga gidad-an kaninyo sa Dios nga inyong Dios sulod sa 40 ka tuig didto sa kamingawan. Kaagwanta mo kung nanganak mo niguwang na lang, namaos na lang, 40 years na lang ang iyahang anak, no? Aron kamo himuon niya nga mapaubsanon. Amen. So everything there is a purpose sa Ginoo. Everything is a test. Ayaw magsulti sa inyong kinabuhi nga kana bitong grabe naman gyud ni dawat naman gyud ko sa Ginoo, pero anaa lang gihapon ang akong gilaktan nga batuon kaayo. Naa diri. Aron kamo himuon niyang mapaubsanon, magsulay kaninyo aron sa pag-ila sa unsay anaa sa inyong kasing-kasing. Kun magtuman ba kamo sa iyang mga sugo o dili? Ug kamo iyang gipaubos ug gipatuman ug gipakaon kamo niya sa mana nga wala ninyo mailhi. Amen. Bisa ng inyong katigulangan wala makaila ni ini aron kamo iyang mapahibalo nga ang tawo dili mabuhi sa pan lamang kun dili tanang butang nga gula gikan sa baba sa Ginoo. Mabuhi ang tawo. So kini igsuon gibansay-bansay ang atong katigulangan. Musulti ta nga those are the people nga ato ang mga old generations, no? So kini mga tawhanag pariharasad ni sa atong kinabuhi karon nga gibansay-bansay ta. Kay ug wala ta nakasitnati sa mga kalisod karong mga ining naanata nga nitawag ta sa Ginoo. Wa ta kasabot kung unsay iyang plano sa atong kinabuhi. Apan ang Dios nga gamahanan
we have a promised land. Amen. He is a covenant. Covenante gyud na niya. Nga ug unsay atong buhaton mo harvest gyud ta. Amen. Og mo tanom ta og karong mga kalisod kay og largo. Og gilargo ta sa Dios nato nga all wise. Og ingon pa ni Timoteo nga our God is all wise, no? Amen. Dili ta makatuon. Dali ra tang mo give up. Diha manggod sa iyahang pagbansay-bansay sa ato ang mga trials ang atong tanan man gyud ta nakasinati man gyud ta ana nga naglakaw gyud ta sa disyerto gyud sa atong kinabuhi. Diha nato mahibal-an kung unsa ang paghigugma sa Ginoo sa tua. Amen. Gihigugmata sa dihang mutulo atong luha, gihigugmata. Ug sa dihang iya gyud ang gisulayan kay basig mo balik ta, no? Basig mo balik ta ug mulahutay niingon ang pulong sa Ginoo ang mulahutay mo daog gyud. Yeah? Who persevere in trials. Victorious gyud ang makuha nimo. So karon ug anaata kang Jesus, masinati nato kay whether you like it or not na amang jutay kaaway. So sa dihang ang atong trials nagsingabot, makahibaluta mo sukol sa kaaway. Ma-train ang atong mga kamot ug unsaon nato pagsukol. Maunang makahibaluta, ma-expert ta in our battle sa atong kinabuhi ug sa dihang ato nang masinati ang iyahang himaya, moingon jud ta nga manira ang atong trials. Amen. Kami diri, no? Bunga mi sa among disyerto sa pagpangalagad sa Ginoo. Mao na ni ron pagkaayahay sa among kinabuhi. Amen. Ning inumig milk and honey ang gisulti sa Biblia, way mintes. Ang gisulti nga musalig sa Ginoo, wa joy mintes, way kapakyasan. Amen. Thank you, Jesus. Grabe ang amo kami karon ginhawa pa man gyud mi. We are the testifier mo. Testify gyud ni sa amo ang kinabuhi nga ang amo ang naagian. Gimani-mani lang niingon jud mig kana ra. God is ever wise God. Wise gyud ang atong Ginoo. Oy, makahibalog gyud kay siya goy creator gyud nato kay balo siya sa ato ang sa sangkap sa atong pagkatao. Amen. Kung unsa ta ka maduha-duhaon ang iyahang mga chosen people na kasinati gyud na og unsa siya kagamhanan. Nakita silang mga mata kung unsa ang ilang mga nakita nga. Imagine nabuak ang dagat kung unsa ang paghigugma sa Dios. Nagasunod or tupad, nagauban ra kana. How much more karon nga ang Dios anaa sa atoa? How much more nga ang Dios ana sa atoa? How much more nga ang dominion na ana sa atoa? Ato dagyong matumban. Matumban nato ang mga bato. Ato nagyong mapatag ang dalan. Ing ana ang Dios. Apan mga igsuon. Ako lang yung isulti sa inyo ha. Ang promised land ug nagsingabot na gyud ang trials nimo nga muingon ka na gyud Lord, unsa naman ni? Ayaw gyud bagulbol igsuon. Amen. Thank you. Kay mao nay gaingnon nga mga nakay na ang imong breakthrough. Mga nakay na buntis na gyud ang imuhang breakthrough. Mao nang akong isulti sa inyo ha. Based on my experience. Kay og ni daos-dos ko, ninaog ko sa hagtan paingon sa kong promised land. Awa na. Balik ko sa uno.
Mo nang igsuon, our God is a way maker. Amen. Kung unsa kanya paghigugma, maugani ng ingon niya, much is given, much is required. Hallelujah. Kung unsa kadako imong trials, that's how big is your promotion. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Yes. So, ipakita nato kung unsa nga atong Dios nga gamhanan. Nga sa paglakaw-lakaw sa iyang mga chosen people. Wala siya niingon nga, iyang gilabog, iyang gipagkanaog ang kutsyon, o tinha mo, manghigda mo dinha. Wala yung ana igsuon. Hallelujah. Kay ang Dios nato, matinud-anon. Amen. Walay magic. Hallelujah. Ingana ang paghigugma, God of many chances gud siya. Grabe ang tsansa sa ilang pagkamaduha-duhaon. Di gud siya. We are not faithful, matud pa sa iyang pulong. But God is so faithful. Amen. Faithful man gyud siya bisag unsaon nato. Faithful man gyud ang iyahang kinaiya. Faithful gyud siya, umingon siya. You have your promised land. Kining Biblia nato puno ni sa promised land. Amen. Promised land nga nagsingapin nga grasya ug kaluoy gyud ang iyahang gihatag sa toa. Ug kita igsuon ug atong pamalandungan for 40 years nga naglibot-libot sila sa ilahang trials. Moingon jud ta 40 years nga dapat unta 11 years 11 days lamang ang ilahang pagalakton, pero gilibot-libot yun, gibansay-bansay, gitrain ang ilang mga kamot to war against the enemy, to, Sukol. nga kanang musukol to fight against the enemy, nga makita gyud nila, nga ang Dios nila, mga miracles, signs, and wonders gyud ang nakita sa mga Israelihonon. Ug kitay ug mutan-aw ta ug mubasa ta, muingon man ta nga, sus ug ako pa dinha, dili jud ko oy, di gyud kay ana sayon ra kaayo sultion igsuon, pero lisod kaayo na malisod ka na nga buhaton. Easier said than doing it. Kay ug kita dito isa pud ta nga nagbagulbol. Bagulbulan ba mo igsuon? Dili ay nyawa. Di gyud na mo bagulbol igsuon kay kana hinumduman jud nimo ang iyang mga pinili. Ang iyang mga hinigugma, iyang gibuk-an sa dagat. Nakita nimo nga sa paglakaw nila sa 40 years, ninunot gyud ang ilahang sanina. Atong basahon ha, kay basig moingon nga. Sa Deuteronomy 8 verse 2 to 3. Ug kamo iyang gipaubos, gipagutuman, ug gipakaon kamo niya sa mana nga wala ninyo mailhi. Nakita niyo igsoon? Nga gipagutuman, nagutuman na ba mo? Para makasabot mo kung unsay magutom, para makuha niyo nga og makuha ninyo ang iyong promised land. Wa mo'y undang nga pagpasalamat, wa mo'y undang makompare ninyo nga og anaa ka sa Dios nga gamhanan, nga ang iyang anak nga musalig ka sa iyaha pagkatamis. Amen. Di na jud ka hinuon, mubalik gyud sa pagkawalay pagtuo. Bisang ang iyong katigulangan wala makaila ni ini. Nisulti siya nga hasta ang ilahang mga panapton, their garments don't wear out. Niingon siya nga hasta ang inyong mga bisti wala gayud madaan. Diha kaninyo sa verse 4 ni. Ug wala maghubag ang inyong tiil sulod sa 40 ka tuig. Hallelujah. Pagkamaayo sa atong Ginoo igsuon. Asa man ta. Wala lagi, puno lagi ta. Wala ta kasi nati og trials. Wala nato masinati. Apan tama na puta dinha. Na, di ta kahibalo musukol. Ug dali ra gyud ta mga luya. Apan kita karon nga anaa sa Dios nga nagsalig kang Hesus
kang Jesus tanawa ra gud igsuon, wa man joy lain. Sa atong pagsalig kang Jesus, anaa man gyud ang iyang espiritu, kita man gyud gigamhan man gyud niya ang atong kinabuhi sa iyang espiritu. Kay balutap sa pagsukol igsuon. Gihatag niya ang otoridad. Amen. Grabe. Kana lang John 3:16, kamatuuran jud na nga gimahal ta labaw pa. Kato sila nga mga pinili, wala to pakamatya. Wala namatay si Jesus nila. Unsa gud na nga istorya. Unsa kana nga istorya, mga igsuon, nga kita karon namatay ang Dios sa atoa. Puli sa atong mga sala. Amen. Covenant. He is our covenant God. Hallelujah, Jesus. Abubuan ang atong Dios. Murabag ka nang naatay, giminyo ta. Nakipag-covenant, og uyab, og kanang uyab-uyab lang, og manguyab og lain. Murag, okay lang. Murag, move on. Mauman na. Pero og imo na gyud nang gidala na amoy covenante sa iyong kaminyoon. Pariharapod na sa covenant na kita ana-anak kang Jesus. Kita nahimong nahilambigit na hig-usa kang Jesus. Abubuan ang atong Dios. Amen. Dili nato hugaw-hugawan kay samara na sa kaminyoon. Amen ba mga igsuon? Mao nang atong ihatag sa iya. I-surrender nato ang atong kinabuhi. No looking back, no turning back ang atoa mga igsuon. Amen. Nga i-surrender gyud nato, total surrender ang atong mga sala. Mao nang gaingnon nga repent, naghari na ang atong Ginoo sa atoa. Apan kay wa man lagi gyud ta kasabot, nagpahari-hari ta sa atong kinabuhi. Pero ug nasabtan gyud nato ang ato ang inheritance sa pagkamatay sa Dios nga gipakamatyan ta, ayahay ang atong life igsuon. Amen. Ayahay makasukol ta, makahatag ta sa ato ang kinabuhi nga inheritance man gyud ni nato nga mangayo ta according to John 16:24. Wala pa ba mo nangayo? Pangayo na mo sa ngalan sa kong anak nga si Jesus. Aron mahingpit ang inyong kalipay. Amen. Igo ra gyud ta mangayo igsuon. Kay humana man gyud di ay. Gihatag naman niya ang kinatibuk-an. Fully and totally gihatag niya. Hurot god ang iyahang dugo. Hallelujah. Ang iyang sufferings gihurot sa atoa. Marka na sa gugma sa Dios sa atoa. Glory to So Jesus. igsoon, hinaot nga masabtan ninyo nga padayon lang gyud ug ania ang ato ang bantugang mangwawali. Hallelujah. Hinigugma nako nga igsuon. Si Sister Lanilyn. Praise the Lord. Hallelujah. So, grabe gid ang pulong sa Ginoo no usara gyud igsuon. Kay kaganina sa diha mi sa gawas tugan bida glory kay before mi nangani dinhi nangapit pa mi sa kugon kay mao lagi natong buluhaton igsuon. Isang yan na to ang maayong balita season and out of season, no? So mo na mga igsoon nga we are so blessed sa minsay pod ni Ma'am Jane. Salamat kayo pod ning atong kinakusgan nga artista sa Ginoo, no? Hallelujah, to God be all the glory nga ang Ginoo mong gihimaya sa atong mga kinabuhi igsoon kay ingon man ang pulong sa Dios na sa iya pang mensahe no nga dili gusto sa Dios nga ang tao magsalig sa iyang kusog sa iyang gahom. Ang gusto sa Dios mong mga igsoon is magsalig ta sa kaniya, no arnolay makapanghinambog, no ang gusto sa Ginoo nga mopalog ita sa dalan sa atong buhi nga Dios. Kay ang dalan sa atong buhi nga Dios mga igsoon is perfect. Ang iyang plano perfect tanan, no? So mao na nga na iyang pulong ang atong guide. So dalay ko na atong buhi nga Dios ning taknas kagabion. Salamat sa mga pulong karon kagabion, Father. Salamat sa mga pulong nga sama kini Lord sa kahit sa espada nga duhay sulab Lord nga mudulot kini sa among kinahiladman sa kalag ug sa among kinauyok-uyokan Lord, ug salamat nga mao ni mag-usisa Lord sa tinguha sa among nahuna ug sa among mga kasing-kasing Ginoo nga Lord ang imong pulong
mao gini among gabayan, mao ni among kalig-on, mao ni among kusog, mao ni Lord among kalipay, mao ni Lord Jesus ang amo Ginoo Lord God nga among saligan Lord ang imong mga pulong, tug ang imong mga pulong o Dios dili man gyud ni mapakyas, dili mausab ug dili mawala, og kini Lord God ang imong mga pulong magpabilin kini hangtod sa kahangturan. Og salamat kayo Holy Spirit nga nagapadayon ka sa pagtudlo kanamo sa tibuok nga kamaturan sa angay namong buhaton. Tungod kay ikaw lamang Holy Spirit ang among the best nga teacher, guider, enabler sa tanan namong pagabuhaton nga uban sa tinuod nga kasing-kasing Lord, uban sa gugma Ginoo. Tungod kay Lord ang gugma wala man gid mapakyas imong gibubo sulod sa among kasing-kasing pinaagi sa imong balang Espiritu Santo mo nang mahimo namo ang tanan Lord nga imong ipabuhat kanamo ang imong fashion Lord nga imong gibuhat Lord nga imong gi-impart sa among kasing-kasing Lord nga amo gid Lord nga isabwag ang maayong balita Lord sa mga tao Ginoo God Lord Jesus. Tungod kay hapit ka na mo balik o Dios, duol ka na mo balik ug dili ka mo sugot Lord nga adunay mga katawhan Lord nga dili makadungog sa imong mga pulong kay ang imong kabubuton gid Lord mao gid nga ang tanang mga tao Lord nga imong gipakamatyan giulaan sa imong dugo dito sa cross ug sa imong lawas ang tanan gid Lord maluwas. But Lord nag-ingon ka sa imong pulong nga ang dili gid nimo mahilabtan sa tao ang pagpili ra man gyud Lord. Doon naman gipagpili ang tao Ginoo. Salamat Ginoo nga usami imong gipili Lord before the foundation of the earth Lord, aron kami Lord musangyaw musulti sa imong kamatuoran nga mao ang maayong balita o Dios ngadto sa mga katawhan. Salamat Lord sa kasing-kasing Ginoo Lord nga imong gibutang kanamo Ginoo. To kay dili naman gyud kami ang nabuhi Lord, it is you who works in us Lord. Dili na mo kapugngan Ginoo Lord nga musultis kamatuoran ngadto sa imong mga katawhan. Usa salamat kay nagtaknas kagabion Lord sa imong mga pulong nga kanunay gyud haom og tukma og nagalig-on og nagadasig og naga-encourage Lord sa tanan mga katawhan Lord nga kami Ginoo dili mimulunga sa pagpangalagad, dili mo muundang sa pagpangalagad, pagdaig, pagsimba di kanimo Ginoo. Ug kay nasinati namo Lord unsa ka kagamanan, unsa ka kamilagroso nga among Dios nga matinud-anon sa imong mga saad nga ni sa among kinabuhi o Dios. Og salamat ng taknas kagabion Lord, kanimo lamang namo ibalik ang dungog himaya ug salamat in Jesus mighty name. Amen. So great po din ako di akong bana no nga pinakabuutan og sa akong gwapo kay nga mga anak no. Na dinhi akong isa ka anak uban ako. Salamat sa Ginoo kay mahal man ginila ang pulong sa Dios labaw pa sa mga butang aning kalibutana. O great po din ako ang tanan mga pastor, mga igsoon sa nagkalaing-laing mga pastor sa mga branch sa aning ministry sa The Word of God Spirit and Life Ministry no. So dili na kana ako sa usaligso no aron walay magmahay. So great na kong tanan ang tanang kinatibuk-an nga mga membro nga mga marasigon, mga matinud-anon nga nangalagad sa atong buhi nga Dios no. So dinhi mga igsoon dinhi ko gidala sa Ginoo sa Ephesians chapter 3 verse 14 to 21. Ingon dinhi mga igsoon, busa tungod niini nagampo ako sa Amahan nga maoy naghatag sa matuod nga ngalan sa tanang kabanayan sa langit ug sa yuta. Naghangyo ako sa Dios nga tungod sa kadagaya sa iyang himaya, lig-unon niya ang inyong espirituhanong kinabuhi pinaagi sa iyang espiritu. Sa 17, magpuyo unta si Kristo sa inyong kasing-kasing pinaagi sa inyong pagtuo aron mugamot ug mulig-on ang inyong gugma. Ug uban sa tanang katawan sa Dios makabaton kamo gahom sa pagsabot sa kalapad, sa kataas, sa kahabog ug sa kalawom sa gugma ni Kristo. Hinaot pa unta nga masayod kamo sa dili matugkad nga gugma ni Kristo ug sa ingon ni ana makinabuhi ninyo ang kinaiya sa Dios. Sa 20, daygon ta ang Dios kansang gahom ania kanato ug maoy makahatag og labaw pakay sa atong pangayoon o hunahunaon. Sa 21, daygon ta siya diha sa simbahan ug diha kang Kristo Jesus ngadto sa tanang kaliwatan hangtod sa kahangturan. Amen. So ang mensahe karon mga igsoon no kanang muragi sunod kaayo ba? Sunod kayo ang mensahe sa mensahe ni Ma'am Jane kanina mga igsoon nga about sa mga Israelita no nga unta ang ilang paglakat dito sa wilderness mga igsoon pwede ra unta lakaton nila in 11 days ma'am. Oo, 11 days pero wala na gialaw sa Ginoo nga mo shortcut ta.
no? So ang atong kinabuhi mga igsoon as a followers of Christ, do na tay gitawag mga igsoon nga kanang do na tay gisunod nga kana bitang sa atong kinabuhi nga dili ta mo mulaktod sa atong pagpangalagad sa Ginoo. So ginatest ta mga igsoon sa atong kinabuhi kanang bitang sa pag-eskwela gay nato igsoon do mugsugod man kita sa kinder 1, kinder 2, kinder ana then sa pag-abot nimo sa elementary grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, grade 6. So sa ato pong pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon ingon ana pud mga igsoon, no? Munang giingon ni Mami kanida step by step, no? Step by step gyud ta ang atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios, no? So kini si Pablo mga igsoon no gisulat niya sa taga-Epeso, no? Kay nang nagampo siya, no? Kini mga igsoon ang gitaytulan mong guni ang gugma ni Kristo. So haom kaayo ba sa pulong nga ganina ni una ka Ma'am Jen nga tungod sa gugma sa Ginoo kay ang gusto mong sa Ginoo mga igsoon dili gyud ta magsalig sa atong kaugalingon nga kusog ug sa atong kaugalingong gahom. Gani dito mga igsoon, grabe ang gugma sa Ginoo sa mga Israelita, no? Sa ilang paglakbay wala gani nangagisi ang ilang mga sinina, wala nangadaan, no? In 40 years, no, gani atong sinina karon igsoon, no? Mapalit nato pagpila ka adlaw pila na malabhan. Tan-awa di ba ang uban ma-fade na, no? So pero ang paghigugma, ang pag-amuma sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo sa kinabuhi sa imong katawan sa Israelita dito sa Ehipto mga igsoon. No, grabe ang pag-amuma sa atong buhi nga Dios gani mga igsoon kung atong una-unaon 40 years sila nga naglakbay dito pero wala sila ginapasagdan sa atong buhi nga Dios tungod sa iyang dako nga gugma apan unsay gibuhat sa mga Israelita, no? Duna pa'y mga bagulbulan, nagbagulbol pa, galing ipakitaan sila og mga milagro sa atong buhi nga Dios, no? Pero wala pa sila ning tuo, unsa kagahi gyud ang kasing-kasing sa tawo mga igsoon, no? Pero sa diha mga igsoon nga ang atong kinabuhi kay katumangod sila sa una mga igsoon nga mga Israelita, wala pa nagpuyo sa ila ang atong buhi nga Dios. Which is karon mga igsoon nga generation, we are now in the dispensation of the Holy Spirit. No, we are the temple of God. Nasayod ta sa kamaturan. Gani ingon ni Pablo igsoon nga naghangyo sa Dios nga tungod sa kadagaya sa iyang himaya lig-unon niya ang inyong espirituhanong kinabuhi pinaagi sa iyang espiritu, no? So wala na ko kalimot nga asa to dapat mabasa mga igsoon nga sa matag adlaw ginabag-o ang atong espiritu. No, ang makababag-o sa atong espiritu igsoon mao ni ang pulong sa atong buhi nga Dios. Mao nang giingon ang Ginoo mga igsoon nga tun-an nato ang iyang pulong adlaw o gabi ug magkinabuhi kita sumala sa naisulat niini ug magmauswagon ta. Ang kauswagan nato igsoon naara sa pulong sa atong buhi nga Dios. No? Wala sa mga butang nga atong gihuptan. Kay ang butang nga atong gihuptan mga igsoon, munang giingon nga dili na makasatisfy nato kay karon gusto ta ana nga butang maangko nato. Apan inig kahuman, inig kapila ka adlaw mga igsoon, inig kahuman ana maninguha na pud ta tungod kay ang atong kalagwalay katagbawan, no? Dili masatisfy. No? So mauna mga igsoon nga salamat sa atong buhi nga Dios, no? Grabe kaayo ang pagpangga sa atong buhi nga Dios. Lahi ra sa una sa kinabuhi sa mga Israelita, lahi ra pud ta karon mga igsoon. Kay karon mga igsoon, ang atong buhaton is igo ra ta mo tuo, no? Igo ra ta mo tuo sa pulong sa atong buhi nga Dios kay humana man gibuhat ni Kristo mga igsoon didto sa cross tungod sa iyang dako nga paghigugma. No? Kung imong unaw mga igsoon nga ikaw gihigugma sa atong buhi nga Dios, kung gihigugma ka, do you think nga pasagdan ka sa imong gikinahanglan? Dili gid igsoon, di ba? No, ang tanan i-provide niya. Matod pa gani niya igsoon nga iyat ang gisangkap sa tanang mga butang samtang kita nagapaabot sa iyang pagbalik. No? Amen. Ang kaproblema lang sa tao mga igsoon tungod kay walay panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. No? Walay panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, walay panahon sa pagmeditate sa pulong sa Dios kay usahay lagi, no? Ako igsoon maigo ko ani kay sa una. Mubasa ko sa pulong sa Ginoo, mura rag comics ba. Basa ko Lord sa imong pulong sa karon Ginoo. Kana bitang pagbasa human nimong basa, pagbasa nimo, oh mao to ang pulong sa Ginoo. Unya imo rang murag dili nimo bitaw tagaan og bili.
Munang kinahanglan mga igsoon nga kana ganing kabaw mo kaon. Sa di mo kaon ng kabaw igsoon, iya ginang ibutang sa kanya namnamon gid kay niya ang kalami sa iyang gikaon. So inana pug kita nga mga Kristohanon mga igsoon, kinahanglan kung magkaon ta sa kung pakano nato tong espiritu sa pulong sa Dios, ato gyud i-acknowledge ang Holy Spirit nga mo pasabot sa atong kinabuhi mga igsoon, no? So mao po dinhi mga igsoon ang giingon nga ingon sa dinhi, lig-unon niya ang inyong espiritu hanong kinabuhi pinaagi sa iyang espiritu. Atong nasayran karon igsoon nga we are the temple of God. Ang espiritu sa Dios nagpuyo dinhi kanato, no? So ingon sa dinhi sa 17, magpuyo unta si Kristo sa inyong kasing-kasing pinaagi sa iyong pagtuo aron mo gamot ug mulig-on ang inyong gugma. So sa diha mita mga igsoon nga masinati nato ang gahom sa atong buhi nga Dios, ma-encounter nato kung unsa gyud kagamhanan ng atong buhi nga Dios sa atong kinabuhi ung kana bitong ma-encounter nato siya kana bitong makasinati gyud ta ba, no? Makasinati ta kay ang gusto man gud sa Ginoo mga igsoon nga makasinati gyud ta sa mga kanang mga trials nga moabot sa atong kinabuhi mga igsoon. Dili nato talikdan ang trials kun dili ato na siyang atubangon kay pinaagyan ng mga trials ang Ginoo maghimo og mga milagro, no? Ang ato lang is mubarog ta sa pulong sa Dios, no? Hold fast our confession because He that promised is faithful siya nga Dios sa atong kinabuhi. Dili man siguro inigsulti nimo naa day diretso igsoon, but ang gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi do na tay perseverance, paglahutay kay mo na giingon sa iyang pulong nga ang mulahutay maura gayud ang maluwas, no? Sama sa kinabuhi sa mga Israelita mga igsoon, no? Nga grabe gid sila kabagulbulan, no? Grabe kabagulbulan pero dili naman ta anak karon sa kung ano man nakasabot naman ta sa pulong sa atong buhi nga Dios. We have the mind of Christ. Jesus is our wisdom, our righteousness, our sanctification, our redemption. We are complete in Him. Kompleto ta diha kang Ginoong Kristo. We have the mind of Christ. Unsa man hunahuna ni Kristo, mao ni ang iyang mga pulong, ang atong hinagiban, ang atong armadura nga musukol ta sa mga limbong sa atong kaaway. Kay kabalo naman ta sa atong kaaway mga isang igo na paglimbong panglingla. Pero kung ang pulong sa Dios nakagamot diya kanimo igsoon, mao ni mulig-on sa imong gugma diya sa Ginoo, mo nang dili ka mahimulag gikan sa gugma sa atong buhi nga Dios. Amen. No? Kay ang gugma sa atong buhi mga Dios mo isong gunasayra nato ang gugma, no? Ingon gani siya, wala gani niya gihikaw ang iyang bugtong anak aron ta pakamatyan, aron kita maluwas. Apan dili ba ang atong gikinahanglan iya po nang ihatag, no? Usay lang igsoon ang tao gusto dayon nga inigpangayo diretso dayon ba, no? Maangkon dayon. Hallelujah, no? So mo na mga igsoon, no, nga kung nakagamot na ang atong gugma diya sa atong buhi nga Dios, no? Kasi natin nato ang atong pagtuo mga igsoon nga ang tuo ta sa pulong sa atong buhi nga Dios nga mao na siya mahitabo. Mao na gid na siya mahitabo igsoon kay ang ingon pa sa 2 Corinthians 10 verse 4 nga si Jesus ang katapusan sa balaod, no? So kung unsa giingon sa pulong sa Dios igsoon, it is our final decision. Dili na no matter nga unsay imong nakita diha, unsay imong nadungog, unsay imong gibati, basta kay unsay giingon sa pulong sa Dios, pag ingon ang pulong sa Ginoo nga pinaagi sa iyang labod, kamo humanag giayo og pinaagi sa atong pagkahiusa diha kang Kristo Jesus nga datot sa tanang butang, sa tanang pagpanorte, sa tanang kahibalo. That's why that is our final decision, no? Mao na atong kanang bitang final decision atong final na gyud ba? Unsay Bisaya sa final man kanang Katapusan. katapusan na gyud. Mao na wala nay lain. No, dili na ta magrason-rason pa. Ingon matod pa sa pulong sa Dios, we have no reason to question the living word of God. Ay nay question, no? Kay kung noon ganit nimo mga igsoon, pinaagi sa pulong sa atong buhi ganis kana bitang niingon diya sa kana bitang Hebrew chapter 11 verse 3 nga niingon diya sa iyang mga pulong mga igsoon, oh. Anong kinigid nga pulong grabe tulog dakong luha ani mga igsoon ba. Kaya usay maabot sa ato igsoon ang pagduha sa pulong sa Ginoo, no? Di nato man kay ang yawa lagi mo inject lagi. Pero kung kabalo ta hoy sitan pahawa diha, dili ka maka-inject sa kung hunahuna, to kina kung hunahuna puno ni sa hunahuna ni Kristo.
No, so dili yung saligson pinaagi sa pagtuo nasabtan nato nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios. Ug ang makita gihimo gikan sa mga butang nga dili makita, no? Sa atong pagtuo nasabtan nato nga ang kalibutan gihimo lang pinaagi sa pulong sa atong word ra. Speak the word because the word is spirit and they are life, no? Muna atong isulti mga igsoon kanunay sa atong kinabuhi nga ayahay ta, super ta ka ayahay, super ta ka walay problema, walay sakit, healthy ang lawas, dagag kwarta, ana atong isulti. Kay ang Dios nga amahan mga igsoon, iyang gibantayan ang iyang mga pulong nga iyang pagatumanon, no? Matod pa gani ni Ma'am Jen ganina, niingon siya nga ang word sa Ginoo is katong dili mapakyas. Sa itong English Ma'am Jen, hallelujah, no? Oh, next on nindot nga natong kauban mo English kay matakdan pud ta ba, no? Glory to God, hallelujah, no? So mao na mga igsoon, no? Nga atong masabtan unsa gid ang gugma sa atong buhi nga Dios, no? Ana gani ko Lord, kung wala ni minimo gihigugma, wala gid siguro minaluwas. Ambot unsa ka atong kinabuhi karon gison bat tungod, no? For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that those who ever believe in Him should not perish, but have everlasting life. Pagkaanindot mga igsoon, no? Grabe, tungod sa gugma. Unya, dili ka mo respond sa gugma sa atong buhi nga Dios igsoon, no? Dili nimo balusan ang gugma sa atong buhi nga Dios, nga ingon gani siya mga igsoon, nga dili kita ang unang nahigugma kaniya, kun dili siya ang unang nahigugma kanato, munang maghigugma ay kita, no? Kung doon na kay gugma igsoon ang mga tao, mga igsoon nga wala nasayod sa kamaturan, imo ginang sultihan, no? So mo na mga igsoon nga salamat kay sa atong buhi nga Dios ani nga kinabuhi, no? Kinabuhi nga super kaayahay, super kaanindot, no? Hallelujah. Muna mga igsoon nga dili gid lagi kapugnan tungod kay dunay gugma, ang gugma manggod ang gibutang ni Kristo sa sulod sa atong kasing-kasing igsoon, wala ni mabakya sa atong kinabuhi, pinaagi sa iyang balaang Espiritu Santo, no? So dinay pud mga igsoon, hallelujah, ug uban sa tanang katawan sa Dios makabaton kamo gahom, hallelujah, sa pagsabot sa kalapad ug sa kataas, sa kahabog ug sa kalahom sa gugma ni Kristo, no? Mao na mga igsoon nga sa atong kinabuhi mga igsoon kun nasayod lang gyud ta giunsa ta pag higugma sa atong buhi nga Dios, grabe, no? Muna mga igsoon nga uban lagi moingon nga ang Dios gugma man pwede na ako magpakasala. Sama ra man gud na igsoon nga sa diyang naka-encounter nakasinati sa gahom sa Ginoo, nakasinati sa milagro sa Ginoo, unya mo balik pag ka sama ra na sa kana bitong nangabit na sa gaglain ba. Imbes nga naminyo na kadiya sa atong buhi nga Dios, sa diya nga magpakasala na sa gag-utro, ang mga bit na sa kasayawa, no? Ayaw mapakabit sa yawa igsoon, no? Kay giminyuan ka sa atong buhi nga Dios. Nahiusa pa diya sa atong buhi nga Dios, no? Gilansang ka na uban kang Kristo dito sa cross. Gilansang na ta. Wala na atong daan nga pagkatao. Bag-o na tang binuhat ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. Unsa na nga bag-o? Bag-o nga kinabuhi igsoon, bag-o nga pagtao nga naata na sakop diya sa gingharian sa atong buhi nga Dios, no? Kay gilukat na gutagikan sa tunglo tungod sa dako nga gugma sa Dios. Gilukatan niya dito sa tunglo, dito sa gingharian ni Satanas, no? Pinaagi sa iyang labod ug sa iyang mga dugo dito sa cross tungod na sa iyang dako nga paghigugma kanimo kanatong tanan igsoon, no? Hallelujah. Sumaw na mga igsoon, salamat kayo no nga no grabe kalapad, no? Dili gid masukod ang gugma sa atong buhi nga Dios. Dili nato masukod, dili nato matugkad, dili nato mapatom ang gugma sa atong buhi nga Dios igsoon, no? So sa 19 paunta nga masayod kamo sa dili matugkad nga gugma ni Kristo ug sa ingon ni ana makinabuhi ninyo ang kinaiya sa Dios. Unsa may kinaiya sa Dios igsoon? Gugma. Unsa man ang gugma? Ang gugma magtabon sa daghang sala. Kita daghan magkatag sala mga igsoon. Pero tungod sa gugma sa atong buhi nga Dios, iyang gikuha ang atong mga sala ug iyang gidala dito sa cross, iyang gibayran pinaagi sa iyang dugo ug sa iyang mga labod. Ug pinaagi ni ana igsoon nakabaton kitag ayahay nga kinabuhi, walay sakit,
doon na tayo kinabuhi nga gawas nun sa tanang sakit, gawas nun sa sala, gawas nun sa mga kalapait nga kinabuhi, gawas nun sa kapobrihon, tanan, kana gibayra na Ginoong Jesucristo, o gihatag na kanato karon igsuon. Muna ang kadako, kataas, kalapad, kalawom sa gugma ni Kristo sa atong kinabuhi mga igsuon. No? So mauna nga kung masayra nato gid na igsoon, galing lang igsoon kay usay dili makasabot ang tao tungod kay patay espiritu, naglakat diya sa unod, o wala naglakat sa espiritu, kay kung masayod pa lang ka igsoon, kung ikaw pa naglakat sa espirituhanon nga kinabuhi, masayran gid nimo nga pinakaayahay ang kinabuhi, kay ang kinabuhi ni Adan og ni Eva sa una, nagiilad sa yawa igsoon, gibayra na, humana, gilukat ni Ginoong Jesucristo dito sa krus, og iyan ang giuli ang pinakaayahay nga kinabuhi, og mao na ni kita karon mga igsoon, no? Pero kung wala ka nakasabot, sama ka sa anak sa Ginoo lagi ka, pero sama ka sa ulipon. No? Nga sama bata pa ka sa pangalagad sa Ginoo, sama ra gyapon sa ulipon, nga although nga anak ka sa Ginoo, pero wala nimo gi-enjoy ang mga kana bitaw mga benepisyo nimo gikan sa tong bata pa man ka, wala pa man kay buot, no? So dagan kayo karon mga igsoon nga mga Kristohanon nga nagpabilin pang bata sa pagpangalagad, no? Mura nga dili ta magpabilin sa unang ang igsoon, kun dili magpabilin ta igso mo padayon ta igsoon hantod nga mahimo tang matured na nga Kristohanon, dili ta magpabilin nga babes in Christ, no? Kay ang matured nga Kristohanon mga igsoon, we walk by faith not by sight, no? Ang taong matarong igsoon nagkinabuhi sa pagtuo og dili sa nakita. Hallelujah, no? So dinhi sa 20 igsoon nga hapit atong oras, no? Basig na paiduwang si Ma'am Jen ba. Daygon ta ang Dios kang sanggahom ania kanato og maoy makahatag og labaw pa kay sa atong pangayoon o hunahunaon, no? Kanang daygon ta ang Dios kang sanggahom ania kanato. Uno na agi igsoon Ephesians 1 chapter 19 verse 20 nga ang gahom nga niya sa tuwa mauni nga gahom nga gigamit sa Dios nga Amahan pagbanaw kan Jesus didto sa mga patay ug pagpalingkod diha sa iyang tong trono, no? Hallelujah. We are munang moingon si pastor nga we are a superwoman. Di kay superwoman ka, mulupad ka. Superwoman ta, superwoman gay ka nga anak sa Ginoo, wala kay sakit, healthy mong lawas, wala kay problema, wala kay kabalaka. Tugay, naguga authority na kay gahom. No muning gahom nga gihatag, no isa daygon ta ang Dios kan sang gahom ania kanato ug maoy makahatag ug labaw pa kay sa atong pangayoon o hunahunaon. Hallelujah. Samtang ginahuna pa lang nimo danig son gihatag na sa tong buhi nga Dios. Usay lang ang tao kay magduduha, madawat baka to kanus apa to, no? Mauna ang iimbar sa yawa sa imo kay aron dili nimo madawat ang imong gipangayo kay mo nagingon sa Santiago mga igsoon sa James, no? Nga ang taong madawa-duhaon dili makapaabot sa iyang gipangayo maunang walay madawat, no? So maunang dili ta magduduha kay once nga mo magampo ta, nasayod ta nga ang Dios mamati nato. So therefore ang atong ipangayo ato lang nadawat. Amen. Unsa itong buhaton? Magpasalamat. Glory to God. Hallelujah. So sa 21 daygon ta siya diha sa simbahan og diha kang Kristo Jesus ngadto sa tanang kaliwatan hangtod sa kahangturan. Daygon ginato kanunay ang Ginoo igsoon kay ang Ginoo ang tanan niyang saad is yes and amen. Hallelujah. Glory to God. So atag sa nako ni Ma'am Jen ka basang do na pa siya idugang, no? Hallelujah, glory to Jesus. No? So mo na mga igsoon, yes and amen ang saad sa atong buhi nga Dios. Kuan lang kita, humble yourself before the Lord and He will lift you up. Ubos lang, padayon lang. Munang nabasahan ako ganina igsoon sa among intercessory ganina nga gipadayag sa kilo sa ako sa word nga ang pagkamatarong mao niya ang atong taming sa atong kaugalingon. Magkinabuhi lang ta nga matarong. Dili ta na matarong mga igsoon pinaagi sa atong kaugalingong buhat. Kaysa diyang gidawat nato nito kang Kristo Jesus, diya ta nahimong matarong ug mosunod ang mga maayo nga buhat igsoon, no? Ma-impart sa Ginoo ang iyang kinaiya dinhi sa atong kasing-kasing sa atong espiritu, dinhi sa atong tinuod nga pagkatao nga gihimo sama sa dagway sa atong buhi nga Dios.
Hallelujah. So mo ning pinak-anindot sa tong kinabuhi mga igsoon nga nasayod ta kinsa ta gihigugma ka sa tong buhi nga Dios. Karon igsoon kun duna kay mga unsay imong gikaproblemahan, unsay imong gikalibgan sa imong kinabuhi, hunahunaan nga gihigugma ka. Nga ako tong gihigugma sa Dios nga gipakamatyan sa Dios didto sa cross. No? Aron maluwas dili lang sa sala igsoon ka ang kaluwasan mo nagitawag nga ang kaluwasan dili lamang sa sala mga igsoon kundi langkob na kumpleto ang redemption nga gihimo ni Jesus Christ dito sa cross. So salamat kayo no kay ang atong time duol naman kaayo. So to God be all the glory bisag bugnaw ang kuan ang atong aircon wa ko gipaningot igsoon no. Hallelujah, to God be all the glory. Salamat sa Ginoo no. So aduna ako'y ikasulti sa among last portion. Apan ngadto sa tanang midawat kaniya, sa mga mituo sa iyang ngalan, naghatag siya kanila og katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios. amen. Hallelujah. May gabi kaninyo ug maga-pray si Pastora Lanilin. Jesus. Mag-pray kami sa inyo ha. For blessings exceedingly abundantly. Mao ka na iyahang pulong. Exceedingly abundantly. What you ask, me and Lanilin, what we have in our mind, to the power that is working inside us. Amen. Grabe kaayo ka na nga kanang saad niya. Nga exceedingly abundantly. Unsay meaning anang exceedingly abundantly? Wa nay kabutangan nga Amen. abundant kay abundant Yes. life man gyud siya. Yes, amen. Sige, pray na. Yes, magampo tayo igsoon. Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, with the power of the Holy Spirit, salamat kayo karon kagabion Ginoo sa gahom nga imong gihatag kanamo Father God. You are able makahatag ka sa tanan Lord nga among gikinahanglan bisan pa sa mga kaigsuonan karon Lord nga nagapaminaw diha sa kahanginan Father. Salamat Father God Lord nga ang tanan nilang gikinahanglan gikan sa material nga blessing, physical nga blessings Lord, financial blessings, spiritual blessings Lord. Salamat Lord nga imo nang gisangkap, imo nang gipuno tanan Lord nga ilang gikinahanglan labaw pa sa ilang ginahuna Lord Jesus. Salamat Father nga ikaw ang Dios Lord nga nagsangkap sa tanan nilang gikinahanglan nga even Lord ang mga buhat sa mga kaaway Lord, you Satan, demons, evil spirit, the powers, the principalities, the rulers, the host of wickedness and heavenly places, gisultihan ta ka nga dili ka makapangawas sa mga kaigsuunan sa mga tanan mga blessings nga gihatag sa among buhi nga Dios, even ang good health, even ang financial nga kinabuhi nila. Salamat Lord nga ikaw ang Dios nagsangkap sa tanan Lord nga ilang gikinahanglan Father God, even ang mga sakit Lord nga pinaagi sa imong labod dito sa cross, humanan nimo giayo nga bisan unsa mga sakit karon Lord nga katapin-an sa akong mga igsoon, I ask in the name of Jesus nga mga ayo mo pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus, tungkay ang ngalan ni Ginoong Hesus labaw sa tanang ngalan og diha sa ngalan ni Ginoong Hesus tanang binuhat sa langit, sa yuta, ilalom sa yuta magayukbo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Salamat Father sa kumpleto nga kaiwan gikan sa ulo ngadto sa lapalapas sa mga igsoon Lord. Salamat nga ikaw ang punuan Lord Jesus. Walay sakit kami usab Lord nga mga sanga, nakaambit kami sa imong kahupnganan, walay mga sakit, healthy ang mga lawas, ligon, kusgan, baskog Lord. Og salamat Lord nga abtik among mga mata sa pagbasa sa imong mga pulong o sa among mga igdulungog Lord, abtik nga makadungog sa imong mga pulong o Dios. Father, salamat kaayo Lord. Bisan pa among ituboy diha kanimo Lord ang among Pastor Alfred Bicaslam o ba ni Pastora Jima sa tibok nilang pamilya. Salamat sa mga desire ni Pastor Lord sa kaorgalingon namong radio station, TV station. Amo nang ipasalamatan Lord nga sa una namong mga pag-ampo imo nang gitubag. Gihanay na nimo ang tanan Father God. Og salamat Lord sa 5 hectares Ginoo nga area Lord nga gidesire sa imong alagad o Dios ka nag-ingon ka nga kung kami kasaligan sa gagmayng mga butang Lord, isalig usab nimo kanamo Lord ang dagko nga mga butang busa. Salamat Father sa imong pagkamahinatagon nga Dios. Lord, salamat sa imong alagad Lord ni Pastor Alfred Bicaslam tanan Lord nga mga desire niya imo nang gihanay, og salamat sa tanan Lord nga
nga mga obligasyon, mga pulipid na Lord ang tanan, Father God. O salamat Lord nga ang the Word of God Spirit and Life Ministry Lord musidlak Lord dili lamang sa Cagayan de Oro apan sa Visayas, sa Luzon, sa tibuok kalibutan o Dios makita Lord tungod kay tinuod og buhi gamhanan ka nga Dios nga among gialagaran ug ikaw lamang o Dios ang among ikapasigarbo sa tibuok kalibutan kay walay lain ngalan nga imong gipadala dinhi sa kalibutan only the name of Jesus nga may makasulbad sa problema, may makahatag kinabuhi nga managayaon nganni sa among mga kinabuhi, Father God. Salamat ning taknas kagabion no Dios. Salamat sa imong dugo nga may nagatabon kanamo si Ma'am Jane Lord sa iyang pagdrive, Father God. Salamat Lord nga perfect ang pagdrive, perfect ang tanan namong pagabuhaton nga maabot kami sa among panaymalay safety, malipayon, even Lord ang naani nga programa Ginoo. Ang mga operator din niya, mga security guard din ni Father God. Salamat o Diyos sa good health, sa protection, Lord. Nga even ang COVID-19, dili makasunod din nga dapit in the name of Jesus. Tungo ka, we are covered by the precious blood of Jesus. And the 1,000 warriors angels, Lord, nga mo nagakural ka namo, Father God. Even, Lord, sa among pagabuhaton karon kagabion, Ginoo, tamis among katulugon, nga mamatanaw sa Lord, uban ang kalipay, ang gugma, kalinaw. Lord, tanan, Ginoo, imong gisangkap ang tanan sa among kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa mga pulong Ginoo nga dili mo balik nga kawang di kanimo apan Lord ang imong pulong mo'y na prevail sa among kinabuhi tungod ka imong pulong nasitol sa langit ug nasitol sa among kasing-kasing. Salamat Lord, we are more than conqueror, victorious, overcomers, Father God. Tungod kanimo Lord Jesus, all the glory and honor belongs to you, Father. In Jesus' mighty name and with the power of the Holy Spirit. Amen and amen. God bless us all.